Maayong adlaw mga higala, karong adlaw atong hisgutan ang usa ka nindot na topiko. Maghisguta mahitungod sa pagdalang sa tanang butang. Kinsa man ang nagbuhat sa kalibutan? Giunsa man pag-abot sa tao nganhi sa kalibutan? Diin man gikan ang mga bulak, kakahuyan, kalanggaman, kamananapan, ug kaisdaan. Alang sa hustong tubag niini nga mga pangutana, atong ablihon ang Biblia. Kaya ang basahon sa Ginoo, nagsaysay mahitungod sa paglalang sa tanang butang. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Gibuhat sa Dios ang langit, pinaagi sa iyang pulong. Ug ang tanan nga panon nila pinaagi sa ginhawa sa iyang baba. Kay siya misulti ug kini nahimo. Siya misugo ug kini milungtad. Ug ang kalibutan bulungtad sa walay katapusan. Ang Dios mo'y nagbuhat sa tanang butang. Mapamatud-an ka na sa Biblia. Ihangad ang inyong mga mata sa itaas ug tan-awa kung kinsay nagbuhat niini nga nagadala sa ilang panon sa tinagdaghan. Siya nagatawag kanilang tanan pinaagi sa ngalan tungod sa kadako sa iyang gahom ug tungod kay siya kusgan sa kagahom. Walay mausa nga makulang kanila. Wala ba ikaw makaila? Wala ba ikaw makadungog? Ang Dios nga walay katapusan, si Jehovah ang magbubuhat sa kinatumyan sa yuta. Dili maluya, di kapuyan, walay makasusi sa iyang salabutan. Pinaagi usab kang Kristo, gibuhat ang kalibutan. Sa daghan o nagkalain-laing mga paagi, ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Apan niining kaulahiang mga adlaw, siya misulti kanato pinaaging anak nga iyang itudlo nga manununod sa tanang mga butang. Pinaagi kang kinsa usab, gibuhat niya ang kalibutan. O gibuhat usab sa Dios ang tao pinaagi sa pagpumol sa abog sa yuta. O pinaagi sa paghuyop niya sa mga bangag sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi. O ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Masabtan lamang nimo ang kasaysayan sa pagbuhat sa tanang butang pinaagi sa pagtuo. Nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. Nga tungod ni ana ang mga butang nga makita gibuhat gikan sa mga butang nga wala magpadayag. Makasiguro gyud kita nga ang paglalang nga human sa matag adlaw kun 24 ka oras. Kaya ang unang kapitulo sa Henesis naghatag man og tin-aw nga mga pahayag sa matag adlaw nga pagbuhat. Ug adunay klaro kaayo nga timaan sa gidugayon sa matag adlaw. Human sa naunang adlaw sa pagbuhat, ang Biblia nag-ingon og bihay kahaponon ug bihay kabuntagon usa ka adlaw. Ug sa maong pagkaagi, ang nahibilin nga matag adlaw may timaan sama sa uban. Ang matag adlaw adunay duha ka bahin, ang kahayag ug ang kangitngit. Sa plano sa Ginoo, ang pagsalop sa adlaw nagkahulugan sa pagtapos sa adlaw. Ang matag adlaw niining semana sa pagbuhat nagsugod og gihuman sa pagsalop sa adlaw ug kini 24 ka oras ang gidugayon. Adunay panghuna-huna nga ang adlaw sa ubang lugar walay tukma nga gidugayon. Apan ang pagtuon sa Hebrehanon nga sinulat nagpakita nga ang pulong adlaw ginagamit kanunay ingon nga 24 ka oras. Nganong gibuhat pa man sa Dios ang kalibutan? Ang tubag niya na gibuhat sa Dios ang kalibutan aron atong pagapuy-an. Kung imong basahon ang Hub kapitulo 38 ngadto sa kapitulo 42, imong makita ang kamatuoran, ang kalig-on sa binuhat sa Dios ug ang katapusang pagkumpi sa lihog sa nakita niya ang gahom ug ang kaalam sa Ginoo. Diha sa Henesis kapitulo 1, makita nato ang pagkahanay sa mga elemento nga gibuhat sa Dios. Atong makita na sa matag sugo adunay pulong nga isulti ang Dios nga nag-ingon ug miingon ang Dios. Una, gibuhat sa Dios ang kahayag. Basaha ang bersikulo 3. Ikaduha, gibuhat niya ang hawan. Ikatulo, sa bersikulo 9, ang Dios nagbuhat sa yuta ug dagat.
Ikaupat, siya nagapaturok og binhi sa talamnon. Matag usa magahatag sa iyang kaugalingong matang. Basaha ang bersikulo 11. Ikalima, iyang gibulag ang panahon ngadto sa adlaw, bulan, diin kini nga panahon tungod sa pagtuyok sa adlaw, bulan, ug kalibutan sumala sa ilang alagianan. Basaha ang bersikulo 14. Ang ikaunom, siya nagamugna sa mga binuhat nga buhi diha sa tubig ug sa ibabaw sa kayutaan. Ang matag usa magahimo og iyang kaugalingon nga matang. Basaha ang bersikulo 20 ug 21. Ang ikapito, sa bersikulo 24, gibuhat sa Dios ang mga mananap. Ang ikawalo, ang pagbuhat sa tao mao'y usa ka lahi o giilang nga buhat sa paglalang. Mabasa ka na sa bersikulo 26. Ang ikasiyam, ang Dios naghatag og sugo sa mga kaliwatan sa tao. Mabasa sa bersikulo 28. Ang ikanapulo, mao ang katapusan nga ang Dios mihatag sa kalanon sa tao. Mabasa ka na sa bersikulo 29, 30. Ug ang Dios naghimo og mga prinsipyo aron sundon ug tumanon sa tao diha sa Henesis kapitulo 2. Una, ang Dios naghisgot sa Sabado. Iyang gihimo ang ikapito ka adlaw nga balaan. Ang ikaduha, siya mihatag og buluhaton. Basaha ang bersikulo 15. Ang ikatulo, ang Dios nagbutang og pagdili sa tao. Ang tao kinahanglan mo padayag og pagpugong. Iyang ilhon ang pagkatag-iya sa Dios. Ang kahoy nga nagpaila sa dautan og maayo nahimong sukdanan sa pagkamapugnanon sa tao. Ang ikaupat, ang Dios mihatag og kaminyoon. Mao kini ang sukaranan sa panimalay ug tawhanong pakigkuyog. Higala, ang tanan nga gibuhat sa Ginoo maayo kaayo. Wala nay laing Dios gawas sa magbubuhat. Ato siyang alagaron ug simbahon.